heart, diamond, kag espada. Spade. Espada. Sige. Makita ba? Oh, namin. Spade. Dili. Heart. Na. Ay, yung gusto. Mahirap na. Mahirap. Eh, nay, namin eh. Heart. Na. Gaya. Ay, langaw! Langaw! Lumo sa langaw. Langaw! Dili niya ito sa kayo. Eh, nay, namin eh. Spin. Dili. Heart. Ay, Kagamay. Ay, kagamay. Balay. Ay, kamaro ni Kairan. Dahil na naman ni mo. Eh, nay, namin eh. Spin. Dili. Heart. Laban man black mo gawas. O kaya ina oy. Eh, namin lay. Dili niya rin ha. Eh, Wala kay manlutaw lagi. Heart. heart. Yan bawas sa Kaya na, kaya. Pilit ka monggay. Ito kaya ako nipilit. Latas kamera. Dili nila ito look. Na parang toslob. Ano lagi na siya? Sige, inay. Heart. Oh! Ay, ayaw naman ang... Yari. Yan, nakabainte na nga sa. Inay. Hala. Makamuta niya. Heart. Upan sarap. Si Kay, oy! Si Kay! Sa kamera. Si Kay atong! Masang ko rayak. Pero yung mga laot. Ayaw niya pag ito. Slow ka masyad na nga sa ilong niya ng kanina. Dililay pa. Dili, wala guys. Dalang ikot ba kung mahurot? Kay atong! Ay! Ah? Heart. Yan lang. Ay, kamaro ka. Lagi sa kamera tali. Masagan na lingi. Inay, namin eh. Laban mo gawas, sir. Ayaw mo filter, oray. Ka-perfect or kaayo. Nasang ko lang. Bangan, man! Masang ko eh. Masaray mo kanta. Ito na. Kaunggay. Ala ka maayo rin ka maayo. Kamaro ka niya yung laylay. Ayaw, lay. Ayaw na na. Ayaw, lay. Laylay ba? Ayaw, lay. Ayan. Kaya na. Ayaw, lay. Lay. Ayan, like. Ako tapo na. Ba hindi ako. Tatay na. Ay, kamaro. Inay, namin eh. Heart. Apel ka? Sige, apel dito. Ay, bahala ka tira. Di na yun napag-conchip yan. Maapot na rin ito. Suyok ito. Yan na, malikma pa ko. Oh, sige, ano na namin eh. Kaya sila ni ate. Heart. Da! Oh, kamayo. Oh, inay namin eh. Heart. Tama. Kamungga. Di man. Kuwang pa. Ayan ang naw. Soro kasi po na yan. Inay. Heart. Ayaw pa yung pahay na yan. Kahit, tandaan. Ayaw. Sige ba?